Namog na ang tanan, miabot ang kahaya, o kanako na Mabungahong kabuntagon kanatong tanan mga igsoon. Live ta. Pwede na mo mag-share. Mag-share set ko diri. unang ko makablagkan, dawatan ko ikaw, dawatan ko ikaw, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kapaguhan, sa ngalan mo may katapukan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. So, nahuman ako share. So, done sharing. Okay. Pwede na mag-start o mention sa inyong mga higala here in the comment section. Igsoon. Okay. And, dali na, pwede na sad mong mag-type at followers at highlights and at everyone. Okay. Para makabantay yung mga higala ba, no? Nga, nag-live na ta, no? So, yesterday and the other day, medyo busy ta mga igsoon, no? Wala kay ta naka-live, no? Kanang pariha gid ani ba? Nga natay topic, natay tema, no? Medyo busy igsoon. But yesterday na human na ang katong namo gud kauban sa church nga ning taliwan na ning kalibutan ba, so nahuman ra gahapon ang tanan last funeral service, no? Nahurot na mga luha. Bitaw, so mao ni nga karon back to normal na ta igsoon. Pasensya na nga, wala ko ka-live ganinang buntag sa iyo kay na mga kakulian sad ba niya. Basta Lunes kay murag medyo kapoy-kapoy bitaw murag dugay nindot nga dugay mo bangon kay ikan Sunday, grabe ka physically murag stress bitaw ka physically para sa buluhaton sa Ginoo pero malipayon, no? So rest gamay, mao ni karon live ta. Kumusta igsoon? Okay? Nagampo ko nga naa mo kanunay sa mayong panglawas diya, mayong kahimtang and dool sa Ginoo. And of course, kanunay jud ko nagampo nyo all sa tanang followers diri nga page namo sa akong prayer kanunay. Anyway, akong shout out ng mga subscribers nato ani nga page and of course as well sa atong YouTube channel. Sa wala makabalo sa atong YouTube channel naa ang link ani nga live igsoon na sa caption. And ang atong YouTube channel, of course, pariharag name ani Mabungahong Kristohanon. Gamay pa lang atong subscriber. So, diri kay kuan na ta 159,000 followers, daghan na kayo. So, ako sad mong gi-encourage nga pwede ninyong i-share nga to ang YouTube channel para dito man gud mas dali ninyo or sa uban makitaan ang ato ang mga live videos no nga ako ang gi-upload dito. Unya mas dali ma-download, mas save unya. Kung walay wifi, pwede ra bitaw kay naka-save naman, no? So again, ako ning gihimo igsoon kaning YouTube channel tungod kay daghang nag-request nato. So again, mabungahong kabuntagon or kaudtuhon kay 12 naman. 12:35. So salamat sa Ginoo sa laing higayon mga igsoon. Shout out tanang OFW diha sa mga mata ng padong matog sa nang mata og sa uban nga nangatulog pa karon nga mag-reply na niya. Shout out mga seaman diha tanan Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa inyong pagtanaw o pagpaminaw, mabungahong adlaw, okay? So, I'm back, mag-live na tayo igsoon. And ang atong topic karon mga igsoon is about kanang judgment bitaw nga basta maghisgot og judgment, no? Okay ra ba nga muhukom or namang good po i-verse nga pwede ta mohimo daw og right judgment. Okay? So ato nang palauman og mas aro masabtan nato nagmaigsoon. And shout out na ko tanang mga inmates de mga piniriso, Lumbia City Jail, mga brad na ko diha, Brad Ungas, shout out. Tanan diha sila Brad Majon, tanan mga worship team diha nga mga akro nga naduol sa Ginoo, nga nibiya nas kangit-ngit og shout out nako ang tanang mga inmates also sa Medina Municipal Jail ug sa mga jail officer diha.
Cebu City Jail. Tanan-tanan nga mga inmates, mga piniriso, bisan asang dapita, mga BGMPs. Naday nagkakita nako diri sa Carmen ba Bohol. Nga Brad nako from SIA. Unya BGMP daw siya. Shout out Brad sir. Na daw siya sa Ubay nga BGMP. Okay? So tanan-tanan nga nagtan-aw karon mga member, mga higala na itong nasa Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, sa Air Force, Philippine Air Force, and of course sa mga security guard, sa mga, yes, and mga kapulisan. Okay, mga amigo na ko diha, mga pulis, ug sa mga kauban ako, mga PNP life coaches, and of course, mga hipping amigo na ko, shout out. Dili lang muna ko tagsa igsoon tungod kay late na tanong niya. Tanan, shout out mga amuadering station sa Clarin Police Station sa Bohol. Shout out ako. Campus Menya, Cebu. And Tagbilaran City, Barracks. Shout out ng tanan. Shout out Sister Concepcion Castino Kobashi. She's watching this time from Japan. Tanan, igsoon. Shout out. Okay? O pasensya na nga dili kay ko mubasa sa inyong mga sige tawagan na comments igsoon, pasensya na no kay gadali ta. Okay? But sana niya comment, shout out ninyong tanan igsoon, daghan jud kayo. Okay? So praise God for another opportunity nga gihatag ni Lord, and tanan mga new followers, welcome kayo mo ani nga page, and ako mong gi-encourage nga to invite your friends and loved ones to follow our page para ma-blessed sila igsoon. Amen? So, ako tong na-call ni mo gapon gabi pastor with Pastor Lorenzo. Ikaw rito, brother, katong dito mi sa service, ato katid service. Ikaw dito, wala mo ko kaila. Thank you, brother, God bless. Amping mo diha, o padayon ta pagpagamit sa Ginoo. This is for the glory of God. Okay, regards ko sa uban diha tanan. Napa mo diha Brad sa Simbang Bisaya tanan, shout out. So, let's pray. This time we have 47 viewers. Sagdilang wala pang uban, at least mag-live na ta, makakita, makabantay ra ninyo igsoon. Ang uban nagpahipi ra na, naghuwat ra na nga muundang ko og shout out diri kay naka-data ra ba, no? So, again, atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's invite His presence, the presence of the Holy Spirit, para magaidan ta, giyahan ta sa itong pagbuhatan karon igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Lord, thank you so much for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Thank you, Lord God, nga imo ming kitag-aglayang higayon nga mamalandong sa imong pulong. Dili tanan Ginoo na higayon na ipanahon karon nga makadungog sa imong pulong, makahisgot sa imong pulong. Apan imo ming kitagaan Ginoo higayon. Salamat kaayo. And this time, before we proceed, limpyuhi sa among kasing-kasing, Lord, search me. Kung naa kay makitaan mga butang, awa ka nalipay, pasaylua mi, Lord. Himo aming angayan, himo aming takos, mamati, mamalandong sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing, madinawaton, mapainom sanon, Ginoo. And dili lang diha kutob, willing usab musunod sa imong pulong. Kay na ang panalangin sa pagsunod. And Lord, I pray to all of the viewers right now nga i-bless nimo Ginoo. Imong panalanginan Ginoo, ipabati imong presensya, imong gahom, ang liyok sa Espiritu Santo imong ipasinati sa tanang viewers karon. Kutob sa makadungog makakitaan ni Ginoo. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Tagay mi Ginoo kahibalo or pagpanabot nga langit nun ron among matugkad imong pulong Ginoo. Kaya nasayad kami nga dili na mo masabtan imong mensahe, imong pulong gamit sa kaalam nga kalibutanon, kaalam nga tawhanon. So this time Lord God, among gi-welcome ang imong kaalam, heavenly wisdom, Lord God. And you alone will be glorified this time. Wala mi magpataas og pundok, relihiyon, tao, grupo, simbahan. It's all about Jesus Christ. Lord, again, i-bless ta ng viewers karon. Ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Thank you for the victory. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So karon 52 na ta. And counting, 53. Okay, tanawa. Pahipira ba? Okay? So, let's proceed. Okay? Sagdi lang, og maupan niya itong viewers igsoon. Okay? Importante, mag-start ta. Mapas na itong uban. Okay? So, ako na yung shoutout si Brad Radi, Elliot from San Remigio, Cebu. O akong sister diha, Shalom.
o sa mga bagsik ni mga anak si Zion o si Ziana. O akong manghoday sad sa kuan nga sige jud tanaw diri no. Nga grabe giabi-abi mig maayo gipapuyo mi sa ilang balay igsoon nga free. Ito si George George naa sa Cagayan o iyang asawa si Juby o iyang two lovely daughters si Jihaira Jessica Grace and Asaira Paris. Okay? Praise God. Tanang followers na ko sa CDO, shout out sa mga ning bisita na ko dito sa Carmen Beliarin Street. Okay, thank you so much. Thank you so much. Namo sa prayer. Okay, let's proceed. Akong basahon ikson Mateo kapitulo 7 versikulo 1 hangtod sa 5. Okay? Mateo kapitulo 7 versikulo 1 hangtod sa 5 nagaingon diri ikson, ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Okay? Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man imo ang puling sa imong sikataw apan wala ka magtagad sa troso diya sa imong mata? Unsaon man imo pag-ingon sa imong isikataw, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata. Tigpakaron ingnon si Jesus nag-ingon niya, kuhaa una ang troso nga naa sa imong mata aron makita ka pag-ayo o magkakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isikataw. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So this morning igsoon gi-remind ta sa word ni Lord. Gi-remind ta ni Jesus nga dili kita dapat mohukom. Okay? Although naay verse nga okay ra man mohukom ta kay nakita ko right judgment, pero yes okay ra. Pero para nako igsoon mas nindot gyud nga dili nilang ta mo istorya bitaw og mo jump ta into conclusion kung makakita tag tao labi na atong nakita niya ning saway ta ba kay sa laway yun siya dautan baron siya no, dili kita pwede mo hukom igsoon. Hinoon pwede ta mo correct pero dili gid nato siya hukman kay once mo hukom ta it seems like atong gituldukan ang iyang sitwasyon. It seems like ni jump ta into conclusion labi na igsoon nga kana bitang wala ta kaila ng tawhana. No? Wala ta kabalo sa tinuod nga storya, wala ta kabalo sa iyang background. Dili kita pwede mo istorya igsoon nga tapos na. Kay as what I have said igsoon sa ako ang mga live no, sa ako ang mga let's say sa ako ang sa ako ang mga testimonies, ako ang mga vlog or mga short videos igsoon, mga short encouragement nako. There's so many times nga ako ning gi-mention nga even me before gihukman ko nila kay adik-adik ko, grabe salbahes, barumbado, anak kabuntis og mga babay nga lain-lain, anak og pastor pero badlungon, daghang kay sila gisulti na ko, wala na ako paglaom, and then adto daw ko padung sa menteryo, prisuhan o rehab o kay makapatay ko or madakpan ba ko kay niagi sad ko before na maligyag siya buik son. So mao na nga daghang kayog mga ingana nga pulo nga ako nadungog i-judge ko nila, but karon unsay nahitabo nahimo kung ubos nga lagad sa Ginoo. So di ta pwede mo judge good kay wa ta kabalo sa plano sa Ginoo, no? So mao ning ingon si Jesus mga igsoon nga ayaw kamo paghukom para dili mo hukman, no? Kay posible daw nga mabali bitaw, basin mabali ba no, kay hukman sa Ginoo pinasikad or base sa giunsa nato paghukom bitaw, ang sukdanan daw nga atong gisukod bitaw sa ato ang gihukman mao po isukod daw nato no, giunsa nato pag measure. So delikado igsoon no nga mabalikan ta. And then why is it that there's so many people nga abtik sila mo judge sa uban? Unsay rason igsoon nga nakastulti sila og sakit, no? Unsay rason igsoon hinungdan common reason why nihukom ang isikataw nato tungod na igsoon kay na sila'y nakita nga dili maayo, no? Kasagaran tungod kay na sila'y nakita nga sayop sa uban. Okay? Tanawa ang following verse ani gisumpay ra man ningon diri nganong nakita man nimo ang puling sa imong isikataw apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. So most of the time nganong ang mga tao mohukom mustorya og dili maayo sa iyang isikataw kay nakita siya og sayop, no? Nakakita sila sa puling ba sa ilang mata, or nakakita sila apan, no? Nakita nila nga naay sa lawayong buhat sa iyang isikataw. Mao na nga ning mao na nga nabitaw, no?
Dagan sila istorya nga dili maayo nya nakalimot sila nga nasubraan na unya wala sila nakabantay nga sige sila panguhit og puling, no? Wala sila kabantay nga sila mismo na ay dakong troso nga nagbabag sa ilang mata. So sa uban nga wala kay balaw sa troso, kanang troso dako na siya kay nga kahoy nga nagbabag, no? So kung ikaw ikson magbarog ka nya naay troso imong mata, posible nga di ka kakita kay mababagan man sa troso. Mao nang si Jesus miingon ikson nga nganong dali ra man nimo makit-an ang puling sa isig katawo nimo, puling sa ilang mata. Ang puling gamay ra kay na ikson. Nagali puling nga murag abog ra kadak-a or basta gagmay ra once puling siya gamay ra, no? So ang puling dili ingon nga naka-distract jud kaayo sa pananaw ng tawhana. Puling ra man siya gamay pa, gamay ra siya kumpara sa troso. Ang gusto ipaabot sa Ginoo igsoon nga mao ni most of the time kasagaran sa ning hukom sa isig katawo niya maunay sa lawayunon kaayo. And then, dili siya kabantay sa iyang kaugalingong sayop because busy kay siya ikson nga nagsigig panguhit sa puling sa iyang sikataw. No? Sigig pamantay sa apan sa uban, mauni. Wailain siyang bantayan, mga sayop lang sa uban. Pero kabalo ba mo ikson nga, once mabisi ta sa pagpamantay sa sayop sa uban, wa na kay panahon nga manamin sa imong kaugalingon. Okay? Wa na kay panahon ba nga mutanaw mo, evaluate sa imong kaugalingon niya. Wala na kabantay ikson nga naday dako nga troso nga nagbabag sa imong mata. Ang gusto ipaabot sa Ginoo ikson nganong manaway man ka sa uban nga utro pug ka dako kayong sa lawayunon. Amen. Mo na bantay ikson, no? Most of the time kasagaran tao nga kusog mo hukom labaw ng hukmanan. No? Mo na igsoon nga gi-desire gi-encourage ta, gi-remind ta sa word ni Lord this morning nga ayaw paghukom. Okay? No, dili ta pwede mo jump into conclusion. Dili nato pwede tuldukan ang gibutangan ra og kama sa Ginoo. Like what happened to me igsoon. Dagan kay istorya nga dili maayo against nako kay dautan ko mauna. So ilahan ang gitapos, ila na kong gihukman nga mauni, no? Usa ka adlaw mapriso daw ko or usa ka adlaw i-rehab ko kay drug overdose man ko atong time up. Or usa ka adlaw mapusilan ko kay maldito ng tawhana niya nagdadag armas na mga armas sa unay igsoon niya. Basta daghan sila mga negatibo nga gilabay against me. Pero wala sila kabaw nga taliwala niya ng tanan na day plano ang Ginoo sa kong kinabuhi, no? Mao nang napalaw sila, wa sila magtuo, wa sila mag-expect nga ngano man ni. No, ang usa sa una kaniadto nga mahadlok og pulis karon lecturer naman sa pulis. Sa una nga adik-adik ayo. Sa una nga makit-an na to pirmi sa bangag. Makita na to pirmi sa suyupanan, tagayanan, bidyukihan, nga naay mga sexy kayong babae. Naunsa ba nga lahi naman, no? Tig-deliver og syabo, karon tig-deliver na sa pulong sa Ginoo. Sa una, iyang kauban-uban, mga adik-adik, iyang gidisciple, nga para pasuyupon nila. Niya, karon iyahan namang gida sa tiilan sa Ginoo. Nahimo namang lecturer sa mga surindire, nahimo namang lecturer sa mga prisuhan, mga adik-adik, mga kriminal. So something anak bitaw, no? So wala sila nag-expect mo niya kung giingon mga igsoon mo ni gi-remind ni Lord niya. Dili ta pwede mo hukom. Okay? Dili ta pwede igsoon nga atong tuldukan. No, dili ta pwede mo saway sa isig ka tawo na to. No? Kay sama sa giingon dili usa ra man ni siya kapag pahinumdom igsoon. Ingon ang balaang kasulatan nga ngano kunong busy kay ta nganong update ta makakita sa puling sa uban. Puling is gamay ang sayop ba? Dili jud ingon nga dako kayo nga sayop niya. Kita pod nga namadlong, kita nga nangoreksyon, kita nga nanaway, kita nga ning saway, labaw patang saway nun. Kaya nga naman, truso man ang nagbabag na to. No? Kung sa, kuan pa ni, murag tinawhan nun ba, sa dili pa ka manghinaway, panamin sa. Kaya basin, mas sa walawayon nun pa ka, kaysa imong gisaway. Murag something, anak, bitaw. Mao na igsoon, giingon sa balang kasulatan nga, dili kita mo hukom, no? Although, but it doesn't mean, what I mean is, it doesn't mean nga, atong itolerate po ang uban nga makita tag-apan or sayop. Ato silang i-correct, pero dili, never na to sila hukman nga ato nala yung tapuso nilang kinabuhi. Wala na ipaglaom, wala na ipag-asa. Dautan, kriminal, makasala. Salot sa katilingban, kaya di ako gikan. No? Dili ta pwede mo ingana igsoon. Kay behind anang tanan, wa kay baw, nginay plano ang Ginoo. Like me. Di ba kasi magtuo nga may ngani ko, no? Dili ta pwede mo hukom.
Pare na ako igsoon, labi na sa tanang mga viewers, ako igsoon. Daghan kay muhukom nako, no? Daghan kay muhukom nako kay labi na mga bashers nako kay nagpastor daw ko kay 10% ra kuno akong giapas. Nagpastor daw ko kay panginabuhi. Sweeto kay sila no. Nagpastor daw ko kay mao ni daghan kay mubash nako kay wa sila kay bawo igsoon nga muwali ko bisag walay piso. There's so many times nga moadto ko layong dapit, moadto ko igsuon og bukid, isla, bisag asa nga dapit nga lisod kaayo. Wala ko upiringi pag uli, walay bayad igsuon. No? Yeah, kaya kani kung nabitay uban nga magsigingon kuan kuno sulpot daw, nag-agad, nagsalig sa 10%, no? Ako igsuon paminaw mo. More than 12 years ko sa ministry, nagsigigwali. Wala ginanako, no? Kung money man lang ang ako ang motibo is manrabaho na lang kog insakto, no? Nga pangkwarta gyud, no? Nganong ariman ko ani nga yes, ang uban man gud igsuon. Siguro ilang gi-generalize kay naa siguro pa uban nga nagwali nga labi na magbutang og GCash sa ilang kuan. No, something ingana ba niya? Ang ana ko Lord, kuyawa ni sila, no? Murag mo hukom sila dayon ba? Unya musulod ko prisuhan, wala abay kwarta nang musulod prison, wala, no? Nakaingon ko nga grabe sila mohukom ba nga ilang idawon ang mga alagad sa Ginoo mga pastor. Siguro na ay mga pastor nga na-prove nila nga ingana pero dili pud tanan. Naidaghang mga pastor alagad sa Ginoo nga matinud-anon nga nagsalig sa Ginoo. No? Kaingon bitaw ko, Lord, kung kaybaw pa sila sa akong sitwasyon, sige sila giingon nga 10% pangwarta. Dapat unta before sila musturya, nakasinati na sila na, no? Kaya ang uban mingingon man nga kay nadaw kuno yung mga ubang mga pastor nga ingana kuno nga ningundang silang pagka-pastor kay ilang gibulgar. So gusto gali ko makigistorya ng mga pastor, tinuod bagid sila nga pastor, kumusta sila, nakasabot bagid sila sa ilang pagpamastor, gitawag bagid sila kay kung wala sila gitawag piti gid sila, mundang sila layan, no? So aside from that igsoon, usa sa ilhanan nga ang usa ka alagad sa Ginoo nga nagwali, dali ra nimo mailhan kung pangwarta siya kay wala ginay agi, wala na yung mga nadala nga mga katawhan, mga kalag, mga criminals tiilan sa Ginoo. And then ako igsoon grasya sa Ginoo, dili panghambog, glory to God lang. Kabalo na baya mo, no? Pila na ka kriminal. Yesterday lang na ning simba nga puro to gikag prisuhan, no? Ako gigamit sa Ginoo nga mulid nila igsoon. And then niingon tong usa ka piniriso igsoon nga bagong gawas. Ako man gitestimony ang gipatestimony gahapon ang usa ka piniriso nga bagong gawas. And then katong bagong gawas just the other week pa, ningon siya nako yesterday nga, pastor, ako na po mo testimony. Sige brad, tagaan ti kag higayon mo testimony maybe next Sunday, no? Ingana bitaw, igsoon sa more than 12 years na ako nga nagwali. Daghan kay mga kriminal na adik-adik, drug pusher, no? Daghan kay mga grabe kadautan gibag-o sa Ginoo. Ako'y gigamit sa Ginoo. So, kung ako nagwali pangwarta akong motibo sama sa gihukom sa uban, wa man ko manghilabot, di ba? Kadungog ba ko nag-mention mo diri, nag-mention ko diri og relihiyon? Wala. Actually, di ba kabantay mo na yung mangutana ng unsa akong relihiyon, dili na ko tubagon, no? Because I respect all religion, no? Kunya as what I have said igsoon, mailhan nato kung ang motibo sa usa ka pastor pangwarta kay dili makatandog yang wali. Kuha, walay dihog. Okay? Why? Di sad mo gamit si Lord og pangwarta. Ang uban man god wala sad kailan. Mao man uban mga brad na ko makigawa yun kinsa man ang mga tawhanan na. Sige bas ni matuon na to na sa ayaw lang wala na. Wala na tanang katarantaduhan og ka demonyuhan sa una na. No? Kadi kalikayan matandog sila ba kay kailan man gud sila nako. Pero okay ra igsoon. Ako silang gisabot why? Kay wa pud sila kailan ako. Pero akong pahinumdum mao lang ni. Di kita pwede mo hukom. Amen. Di ta pwede mo storya o sakit sa isig katawo na to, labi na kung wala ta kabaw sa tinuod nga storya, wala ta kahibalo sa iyang side or wala na to madungog iyang side, and aside from that, wala ta kaila ng tawhana. Amen? Di ba ito bashers na ako silang gingnan nga. Gisaway ko nila kayo, sulpot daw ko, niya. Daghan. Buwan daw ko, kanang tambaluslos daw kong dako, buang daw ko. Daghan sila gingana ko, pero ako silang gisindan atong picture nga gi-awardan bitaw ko sa barracks. Ingko nga, salamat sa imong gisulti, pero kanang imong ginganlan og buang, tambaluslos, bakakon, 10% rang giapas tanawa.
Dako nig natabang sa katilingban da. Awardi re ko, usa ko sa giawardan sa barracks. No? Pero ako silang giprangkahan. May pa man nimo ang mga high-ranking official, kamao pa mo respeto kaysa nimo. Mao tong dili na mo reply ana, mauwaw siguro. Nga na bitaw. So, mao na akong gikadasig igsoon kay gi-remind ta ni Lord, dili kita pwede mo hukom. Dili ta pwede mo hukom tungod kay nakita na to ang sitwasyon sa katawo ngilad, makaluluoy, dautan, kriminal, ayaw gyud. Unya ayaw sad sa pagtanaw og sayop sa uban. Kay usahay na yung mga tao nga busy kay sigig panghimantay, sigig pangolekta sa sayop na to sa uban. Prangkahan ti kay igsoon. Ang atong pagpangolekta sa sayop sa uban dili na makapasantos na to. Okay? Basin pa hinon og mao na yung makapaimperno na to. Ang atong sigbantay sa mga sayop sa uban igsoon, mao sa na hinungdan nga dili ta kabantay sa atong kagalingon. Nga otro day pud taon sige ingon diri sa balang kasulatan nganong nagtan-aw man ka sa puling sa sikataw nimo pero wala ka kakita sa troso. Ang gusto i-emphasize ni Lord ani igsoon is ang troso means labaw patang salawayunon, labaw patang hukmanan, labaw pang dako imong sala pero nagtan-aw ka sa puling sa isikataw nimo. Ang puling gamay ra na. Ang puling ison gamay ra na nga apan or sayop. Ang troso dako kay na. Ang puling igsoon kung maglakaw ka nga na puling imong mata dili kay ka mabantayan sa uban. Pero ang troso igsoon makitaan dayon kay troso kahoy ng dako. Ang gusto ipabot ni Lord igsoon nga most of the people who love to judge other people, who loves to kana bitong mo point out bitaw, mo point og finger sa uban nga mga sayop, mao hinunay sa lawayunon kaayo. And most of the time kasagaran nga nagsigi og hisgot sa sayop sa uban, kasagaran sa mga nagsigig panaway sa uban kay dagko kayong sayop or makasasala siya, ilan ang gihimo aron dili mabantayan ang ilang truso. Kay dili man mahisgutan ilang truso kung dili nga ilang dagkong sayop ilang kinabuhi kay adto man ang mga tao ma-divert man ang ilang attention sa kadtong iyang gisaway. Kuha ninyo? So mao nang ilang gihimo na igsoon aron dili mabantayan sila nga sila day mismo naapoy dako kayong salawayunon. Amen. Ang maayo igsoon makakita tag sayop sa isikataon na to. Yes, di na pwede nga dili pud i-correct na to. Atong i-correct pero ayaw hukme. Labaw sa tanan iampo. Amen. Iampo na sila, no? Ayaw sawaya. Ayaw i-lockdown, ayaw hukme. Kay basin usa ka adlaw mahimo nang alagad sa Ginoo nga banggiitan nya ikaw makurat ka nga ang imong gihukman maulawan ka sa imong gipanulti like me igsoon. No? Dagang ning saway nako nga salbahis. Dagang ning saway nako nga way kaugmaon. Adik-adik sigag mata. Mapriso na pohon, maminteryo na, mamatay na or makapusil na, marehab na, mabuang na. Pero naunsa man kuro na imong alagad sa Ginoo. Hinukman sa kadaghanan. Gisaway sa kadaghanan igsoon. Karon nahimo ng instrumento sa Ginoo uban sa tabang sa Ginoo. Ngang naas kangit-ngit mga kriminal dalhon sa tiilan sa Ginoo. Amen. So wala tay katungod mo hukom. Ang atong buhaton, yes, atong i-correct ang mga naay sayop kay kung ato pud silang pasagdan nakasaman pud ta ingon ang pulong sa Ginoo sa Santiago. Kung kabalo taw kung say angayng buhaton, pero ato rang gipasagdan, no? Nakasala ta mao na sin of omission. Okay? Dili sin of commission, sin of omission. Kanang wala kay gibuhat bitaw niya nakasala ka kay bawo man ka nga angay siya nimo tambagan, koreksyonan pero wa nimo gibuhat na. Kay imo lang gitolerate gipasagdan. Sala ka, no? Dili ta mo hukom but it doesn't mean nga dili ta mo correct. Ang pag-correct og paghukom lahi. Ang paghukom atong gituldukan siya nga wa nay paglaom. Ang pagkorek ato siyang gimaymayan, tambagan nga naay paglaom sa Ginoo, unya ato siyang gi-encourage ba nga mobangon taliwala sa pagkahagba. Mao nay pagkorek, okay? Pero dili gyud ta mohukom. No? Tan-aw nimo igsoon nga grabe na jud ka sa lawayon imo nang gikorek nya di jud patuo. Ayaw lang jud hukmi. Ayaw tulduki. Magabaan ra jud ka ayaw. Kun dili iampo lang. Amen. Ang nindot nitong buhaton igsoon kung makakita tag sayop sa uban, i-correct ug iampo. Mao ra nang duha igsoon. I-correct, iampo ug di patuo. Ayaw hukmi. Ang uban masuko man kay mga kuan mo. Sigwali-wali anawa mo ayaw. Ako ba imong kanan guwang nako? Mas tiguang pa ko ang imong relihiyon. Ayaw sad sila ho.
ayaw po sila sultiog negatibo nga magmahay ra ka pohon, magantos kayo, ayaw hukme. Okay? Kaya nga na gyud na ang atong sitwasyon igsoon, kani atong pagpangalagad sa Ginoo makasugat tag lain-laing klase sa tao, no? So again igsoon, ingon ang balang kasulatan nga dili ta pwede mo hukom, no? Pareha tong giingon sa katubitawng babae si Mary Magdalene, di ba? Nakita ang tanang tao nga mao to siya grabe kadautan. Giingnan sila ni Jesus nga, o sige, mao man kana inyong nakita ng bayhana nga dautan na siya kayo. Or sa ilang giingan, prostitute man to ilang kasagaran giingon. Ya batuon daw siya according to the law of Moses. Pero niingon si Jesus, kinsa man kaninyo ang walay sala. Simple ra kayo, no? May unang mo bato. So walay ning bato, it means tanan makasala. So the same as ani. Kung makita ta og mga dagkong sala sa uban, ayaw hukom kay labaw patang makasala, labaw patang hukmanan, unya labaw patang dili perpekto. But hinoon ato silang di po pwede nga dili hukman, dili ta mo hukom, ato po silang pasagdan. Once ato silang gipasagdan pud makasa pud ta. Kay bawo man ta nga angay silang koreksyonan pero atong gitolerate, okay? Di ta mo hukom pero ato silang i-counsel, i-advise, ato silang koreksyonan ug di patuo atong iampo. Ana nga paagi igsoon dili ta makasala. Amen. Kita ta og mga kuano. So, pagkita ta og kaning giingon direksyon nga nganong imo man gitanaw ang gamayng puling nya naa kay truso. Ang gusto ipaabot ni Lord igsoon nga ayaw jud og hukom kay utro po ka nga hukmanan. Mao na gusto ni ipaabot ni Lord igsoon nga kung mubira ka na imo ng hukman, no? Murag bantayi pa namin sa kay di ba basin naay truso, naay dako pa kayong sala ka, no? Nga imong sala nga dako imo lang nang gitaguan. Okay? Kay usahay mga igsoon, kasagaran ra ba mo hukom na to? Kasagaran mo judge kay wala sila nakita ang sala sa kadaghanan nga dayag pero sa tago sa ilang private lives na sila mga karumaldumal nga gihimo behind closed door. Ug ako mong sultihan igsoon, wala nay kalahian ang sala nato in private sa sala nato in public, pareho ra ng duha nay consequence. Mao na nga dili ta mo hukom. Pero mao lagi na, yes, dili ta mo hukom pero dili na to pasabot nga ato silang pasagdan sa ilang gibuhat. Ato pong i-correct. Di ta mo hukom pero atong i-correct ug dili patuo, atong i-counsel tambagan dili patuo, ato lang iampo. Ana nga paagi malipay ang Ginoo igsoon. Kay kung kinsa ra ba tong hukom, hukman sad ta. Amen. Hukman ta sa Ginoo according to His word, no? Ayaw ka mo paghukom sa uban aron dili sad ka mo paghukman. Kinsay mo hukom? Dili tong sila si Lord. Amen. Mao na nga para malinawon ang atong kinabuhi o ang atong palibot. Once makakita ta ng uban nga makasala kayo, grabe na kakarumaldumal lang gihimo igsoon. Iampo lang, i-correct, iampo. Di patuo, iampo igsoon. Ayaw kasuko, ayaw ingna nga. Dili mo patuo, magabaan na gid mo. Moabot ang time maningil, ayaw. Ayaw igsoon. Mura man nagpanghulga. I-counsel in a gentle way, i-correct. Dili patuo, iampo at least gihimo na nimo imong part. Dili ka makasala sa Ginoo, dili ka paninglan, no? Unya at the same time malinawon. Amen. Ingana na mga igsoon. So ipanumduman ta sa Ginoo nining kabuntagon nga yes, dili ta mo hukom, mga kita tag mga kauban nato higala dool sa dughan nga grabe na ka makasala ba, ayaw hukmi, ayaw tulduki, do not jump into conclusion but ang imong buha hinoon, i-correct nato, i-counsel, tambagan, di patuo, iampo. Okay? And then, atong timanan igsoon, kasagaran ra ba nga magsigig pangimantay, o panguhit og mga gamayng mga puling, na itroso na. So, basin maigo ta ba? Sige tag pamantay sa uban, no? Pero kita, kumusta ka ta? No? Before we judge, or before ta nga, mura bitaw musulti ta og bugat ba sa isikataw na to, siguro na to nga manamin taon na i-evaluate na to itong kagalingon kung dili ba punta sa lawayon. Kung dili ba punta kapandulan. Pero ang maayo gid igsoon. Di ta mo hukom, no? Instead, ato silang i-encourage kung makita tag negatibo dili mayo, i-encourage na to sila nga duol sa Ginoo, balik sa Ginoo, makasala, no? Ato silang badlongon, i-correct in a gentle way nga dili masakitan. Ug dili ba to, iampo. Ana nga paagi as again kalinaw ang mopatigbabaw, kalinaw, kalipay unya nindot gyapon yung relasyon kay ning respeto man ka, no? Nindot yung relasyon kay wala man nimo siya gipugos but at least nahimo nimo imuhang part nga imo siyang gi-correct, imong gi-counsel, di man siya patuo kay everything choice man nato na.
Actually, ang pag adto na to sa impierno, choice gyapon nato. Ang pagpakasala, choice nato. So, dili ta pwede mo force nila, but at least we did our part to them, nga ma-encourage sila, nga makamata sila sa kamatuoran, nga makorek sila, but still, di man sila patuo, iampo na lang nato. Ug ato na lang hoton, paabuton nga, ang Ginoo na mulihok. Kay kung ang Ginoo na mulihok, way gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok. Bisag unsa pa kana kabatuon kini madugmok. Kay sa Ginoo, wala imposible. Again, pahinumdom na to, ayaw hukom sa uban. Aron dili ta pagahukman. Dili ta mohukom, pero dili po ta magpauyon nila, or pauyunan sila, itolerate nga makasala sila. Kung dili, ato pong i-correct, atong tambagan, dili pa to, o po na to. Mao lang na ato ang mas mayong buhaton Nixon. I-pray, and let God be God. Unsay po pasabot, Pastor? Tugutan na to ang Ginoo nga mulihok. Amen? Praise God. Let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa imong mensahe karon about judgment, nga about sa puling Ginoo, sa troso, nga dili day Ginoo pwede mi hukom sa sikataw namo. But it doesn't mean nga itolerate sa namo kung nakasala sila. Amo sad silang i-correct Ginoo. Amo sad silang tambagan, maymayan, among i-encourage Lord God. Kung dili sila patuo, salamat Lord nga imo ming gitagdidasig nga iampo na lang sila. At least among himo na among part. So Lord, thank you for this message Lord God, nga maayo jud ka nga Dios nga wala jud perpekto namo. Kani nga mensahe nagpaila, nagpasabot nga walay perpekto namo. Nga basin bayag sa pagpanguhit namo sa truso, labaw paming naay puling, mas dako di ay among sala. So Lord God, salamat. So kung among itagpo-tagpo kining mensahe Ginoo, gusto ka nga gugma gyud ang magpatigbabaw. Salamat kay Ginoo. I pray nga kani nga message mahinungdan nga kamao mi mo sabot sa tanang sitwasyon. Kamao mi mo sabot bisan ang sitwasyon lisod kaayo. Bisan grabe na kadautan, dili gyud mi mo tuldok. Dili mi mo hukom kung dili among ipabati nila ang paglaom. Or mutanaw mi nila uban sa paglaom nga sa likod ni anang ilang sitwasyon, bisan grabe sila kadautan, na hayag na ipaglaom sa luyo, nining tanan, basta ikaw mulihok. So Lord God, thank you for your message. I pray to all of the viewers right now, kung namay nagtanaw karon nga gihukman sila maayo, or giunsa man ilang kinabuhi karon Ginoo, gituldukan sila, kay grabe sila kadautan Lord, i-comfort sila. Tabangi sila Ginoo. Nga kung unsa ang gilabay nila nga istorya Ginoo, mabalik kini Ginoo, ma-divert nga mahimo ning panalangin kanila, og usa ka adlaw makit-an nila nga ang ilang gidawon, ilang gihukman, mahimo na Ginoo nga imong gipauswag, gipalambo og mahimong alagad nimo. Mahimong instrumento na nimo Lord God, mga lagad na nimo Ginoo. Imong ipaprove nga naa joy paglaom nimo. Again, thank you for your word Lord God. Salamat kaayo Ginoo nga imong gitudluan karon nga unsaon nga magmahinahon sa tanang panahon, unsaon nga ipatigbabaw gyud ang gugma Ginoo. Bisag unsa kadautan among masugatan, dili namo tuldukan, kung dili still ipabati namo ang paglaom, ang gugma nga diha kanimo Ginoo. Walay imposible. Thank you Lord. Salamat Ginoo. I-bless tanang viewers karon, bisan pa man sa mga nagtan-aw karon Lord, to all of the viewers, sa mga mag-replyan ni Lord. Kung naamay nagtan-aw karon Ginoo, unsa man ilang mga gihambin karon, kasakit, kabugat Ginoo, problema, unsa man ilahang mga giatubang karon nga mga gipas-an nga nasakitan sila, na depressed, or gidown ba sila, maayo silang isikataw, sigon sa ilahang gipangandoy karon Ginoo, sigon sa ilang gusto Ginoo, unsa man ang pinaka-need nila nga miracle this time Lord, I pray ihatag nimo Ginoo, i-grant nimo Lord God in Jesus name. Unsa man ang ilang sitwasyon karon Ginoo nga giatubang Ginoo, ug unsa man ang solusyon nga ilang gikinahanglan Lord, i-grant in Jesus name. Ipabati, ipakita, ipasundayag, ipadayag imong milagro sa ilang sitwasyon karon. Imong ipakita Ginoo, imong ipabati Ginoo, imong gahom tagaig pamaagi Ginoo. If ever there's anyone right now who are watching na nahimo na niya tanang pamaagi but still nag-struggle sila, still maura gihapon Lord, tabangi sila Lord, ipabati imong milagro kay bulungang butang sa ilang sitwasyon. Mo intervene ka Ginoo sa ilang kahimtang karon. Tagaig kasulbaran, tagaig solusyon. In Jesus name. In Jesus mighty name. So Lord, niningtak na among ang kuno ng kadaugan, kagawasan, kaluwasan, kabag-uhan, panalangin, kay bulungang butang, milagro gikan kanimo Lord God. We claim it by faith in Jesus name.
Himo lamang ming angayan, kapiyalan, takos sa mga panalangin nga imong ibukbuk kanamo. Mao kini imong pagampo amahan, amo kining gipangayo gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mong bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. So mayong hapon na kay wa naman launa. Salamat sa panahon igsoon. That's all for this afternoon. Afternoon naman. No, salamat sa inyong pagpakig-uban nato. Og ang uban wala pa kabantay but still grateful ko kay naka-share ko sa pulong sa Ginoo igsoon. Ang uban mag-replay raman to, no? So igsoon ningtag na akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Jesus alone will be glorified. No? Anyway, sa mga wala pa kabalos tong YouTube channel atong i-share igsoon nasa nang link ani nga caption. Okay? Mabungahong Kristohanon gyapon. And again, thank you sa mga followers, mga viewers, mga subscribers. Salamat kayo. Napoy uban mo star senders. Thank you kayo igsoon. Namo sa akong prayer kanunay, and before na ko ni end, I just want to invite all of the followers to invite your friends as well to follow our page para ma-bless pud sila. Kabalo na ba ita igsoon nga daghang gihimo si Lord ani nga page. Daghan ng mga milagro na sinati. Amen. And kung ikabilin ampo amping abanti ta kanunay, and sa tanang mga viewers, mga followers, I pray that today is gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day, mabungahong adlaw ni. Ug sa tanan nga naa sa lain-lain kanasuran, yes, si Lord mag-uban kaninyo. I pray and I declare it. Ang protection ni Lord mag-uban kaninyo, iyang pabor, ang iyahang grasya mudagaya kanunay kaninyo. Amen. Pastor, please pray sa akong flight karong 26. Abi atong i-screenshot i-picturean brad ha. Samson Mesa. Asa man ni nga biyahe nimo brad sa asa nga nasod? Okay. Ako lang nang kaya Scaffy brother, Samson Mesa, God bless. Okay. So again, that's all for this morning, this afternoon mga igsoon. God bless Brother Ryan Galaneda, God bless. Salamat again. Okay? So again, thank you kayo. Korea. Okay, Korea. Sige. Korea. Copy, Brad. I-appeal di ka sa akong personal prayer. Okay. And even later, sa panahon sa akong prayer time. So, again, that's all for this morning. Himaya og dungog. Akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Ang inyong mga comments bitaw kay nag-istorya manggug ko. No? So don't forget to share igsoon tong live, no? Ako ning putlon pero naaman ni di man ni ma-delete, no? So again, igsoon ampo amping abante ta kanunay. To God be all the glory. Keep safe everyone. Praise God.